Apa ka mo using ano, pocket? Baga ng biray. Hindi kang binaktasan kanina. Wow, ay kabaraka, libre ni. Talagsa lang kita baga kumitan sa gaday yung nagbabaktas. Dusog nga di, dusog. Yan, para di kita kumilikid. Kapot, malupad kita. Ano? Lagat ka na. Yung ngaran tay. Pedro. Ano Pedro? Gidaw kayo mga santuson ng mga ngaran. Mako na kayo mo. Karawata dia din 50. Ano, okay. Pusa ako nin. Sige kay pasok na ba? Oo ha. Hinay tay. Oh, mablis ako, mablis. Good morning. Good morning anak. Today is today is February 26. Oo, oy, nagbi-birthday din ha. Happy birthday. Oh, February 26, 2024. Joel. Time check. Alas 8:25. Tukal kita yan na. Oo, kakulop. Nakadto kita o kagabi. Nakadto kaming katitiro kan pinamilya. O pamilya. Oo. Ayan na, papasakayanay kita. Okay. Ay, anay. Ay. Pausay niyo mo yan, anak. Dagat. Apa ka mo usay na pocket? Baga ng biray. Diri la biray. Wow. Ay! Baka kat ginsabong yan na dida. Ay nanulit niya ng alimtan. Bye bye. Sige na. Katalabo ko na na. Namahaw na liwat kita, mahawa na kita, hadin bibingka. Oh, hindi bili kita nusa. Ala din niya. Oh. Shoutout kita. Di man oh. Bibingka ni bibingka queen, ha? Didala. Mahaw kita outro. Sinasakay. Pag sinasakay, dudulungan to para diri ka magbinaktason ka na. Oray pasahe, libre ni ka na. Kadina. Oo, sinasakay para baga diri ka binaktason kadina. Wow, ay kabaraka, libre ni. Talagsa lang kita baga kumitan sa gaday yung nagbabaktas. Dusog nga di, dusog. Yan, para diri kita kumilikid. Kapot, malupad kita. Ano? Lagat ka na. Yung ngaran tay. Pedro. Ano Pedro? Gidaw kayo mga santuson ng mga ngaran. Tigyan ka diin. Dito simbahan. Simbahan. Dito dako. Dako. Nagkaano kaya na? Kilimos. Nakikilimos. Ay, ba daw ano? Karay lang ang panahon na rin. Yun yung mga ngaran. Ha? Yun yung ngaran, tay. Pedro. Pedro. At hay kayo na ako eh. SOS dito. SOS? Ba daw ano? Ino man tim ka upo dito. Maray. Ikaw lang ausa. Pero manano tayo. Pero ang timidad. 54. 84. Pero timbatos. Aray grayo. Awi grayo. Pero Ate Pedro. Gidaw. Yun yung mga santuson ng mga ngaran. Ha? Ang muna ini. Oo, ada. Kita nga ni kita. Di kasi ako tatlibak. Sukot ka lang magbaktas. So, ampon. Hindi nang puon gihapon ano. Kita nga ni kita higbaw. Ay tangalinte. Hello. San Pedro. Dito San Pedro. Masyada. Oo ha. Yan mo
kanina pa luto ko pagliniyon-liyon. Ikaw ang ganyan. Ada, sige lang yung taglibot-libot. Tagabuntay la ako. Dabon tayo. Oo. Sige lang ako nilibot-libot yung talon. Ada, oray makakuan. Uri man tao atong di mga wow. Sampay na. Ako ari nga ito na kanit na ari. Pasa. Mapuasa. Demo ka na plaka. Kaya ako po. Sige dito. Ani kala tay, ani ha, di lamay ha. Baga, makakuha na kayo mo. Karawata di adin 50. Okay. Ah? Pusa ako nin. Kasi nakapasok na ako pa. Oo ha. Hinay tay. Oo, mabilis ako, mabilis. Idoy. Oo, sige. Hinay ha, hinay. Opo, hinay tay. O, taraan. Pero man tatay. Tatay Pedro, tabaga magkita kita. Tigang ko na yung simbahan dako. Nakilimos. Ang butano nga. Butano nga didimang kita. Tigang kanina pa kita Santo Niño. Pagdulong takang kusya. Basta karon, oray kita makapasaheros, oray kita makapasakayin baga. Ano? Mga engkanto kanina. Yan ang tao, yan ang Santuson. Sakayan kita ng Santos. Ipidro ko na tiyangaran. Taga SOS, di kangin talon ha. Simbahan dako. Di ka diliwat ha simbahan guti. May Kanramos. Adoy, mangigilimos. Saka nang talaan eh. Panang boundary. Badaw. Gila. Blessing adto, blessing. Okay. Good morning, ma'am. How's your day? Okay. Wow. Welcome to my spaceship. Welcome aboard. Say hi. Ayan, nakita ha itong vlog. Naka-vlog kita, ma'am. Oh, ay ngaran, ma'am. Jessa. Wow, saan kay Jisa. Salamat din yung pagsakay, yung pagpara. Kapot, malupad kita. Hindi, lupad na lupad. Are you afraid of height? Yeah. Oy, pareho kita. Ako hadloklat ako itong halas. Hagi, nahalas. Oh, ay, salamat. Ikaw pinakaboy na mano yan ah. Kanina puro singkanto nagsakay. Oo. Basta, ay mading. Morning. Wala. Welcome. Welcome aboard. Hello. Hi. Ikaduha ka nga pasaheros, tigang kanina. Tigang lang ko baga pagsakino sa Santos. Bagin, so sunod-sunod na ito niyo. Halaka pat mamalupad kita. Hello. Ngadigi, ngadigi tahakuan. Talikod. Halikod, kanda Manalyoni. Kumanis? Yes. Okay. Kapot. Malupad kita to niyo. Logad ka lo, no? Manalyoni. Shout out kita. Malutod niyo. Itong kindness na tuod kita. Just coming back. Pero ayaw pag-expect. Kung pala nakabulig ka, ma-expect ka liwat nga may dama bill time. Ayaw. Itbilta na lang itong hayra. Kanto na lang sa bill hayra. Okay, karma. Tuyaw nga idro. Good karma. Pero ayaw lang kita yung turaw. Kapot, malupad kita ha. 1, 2, 3. Kapot, malupad kita budoy. Ay nga ranim. Ha?
Ginano ka nila merkado? Oh, kada ng papa. Maya, di lumaya. Ano kay? Pagtawa ka ng papa. Ayan. Oo. So yan, kita. Welcome to my vlog. Ayan yung ngaran. Ha? Hello, Junior Roy Benitanis. Yes. Na-eskwela ka, dire. Kaya ano? Lagi daw, isusumatay ko taga-sunto ninyo. Madiri ka na eskwela. Pero diri ka na eskwela. O, nakato ka Manila, anay. Oo. Pag-eskwela ikaw kay Badaw. Di ka na ni Miss Kwila, maroon ka. Yan na na-enjoy ka tim kinabuhi kay may dahil nagpapakaon, dati mo kaganak. Iti mo kaganak, di rin permanente buhi. Puros kita tikad to. Makuri pagtrabaho, labi na yan ha, kunwaray kayo ni Skwilahan. 1 plus 1. Mamay ka lang. 10 square root of 5. 10 square root of 5. Diri ka marati square root, mamay ka la. Oh. Sige. 10 divided by 2. Inging. Ha? 35. Wala ka 35. Magkininuwat ha? Wala ka 35. Kaya ni square top to. Bad daw. Eskila ikaw po doy ha. Ayaw ba kapag kinuha pag tinambayon? Hindi maupay. Yan ang lan mga eskwela kay amo tunay mo may hatag lang kayamanan o may bibili nito ni mo kaganak. Okay? Okay. Hindi mo isusunod yung bugto. Kaya na naging susundo. Bahan mo rin para sa'y kabuutan niya ini mo. Ay ka man mawas. Dini. Dili maya. Ano ha? Malugar kita. Dili kita oy, angkay. Ay. Pero pasahin niyan ni. Jis. Kuya tumawad. Natawad.